and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Oh, Christy, malaw ikaw. Di ko gusto mamatay. Gusto mo kumubuhi uban sa kong asawa kung sa maabot ang mga anak. Huwag tayo kaluoy na ako, Renan! Christy, utang mo! Bangis ka! Christy, ayaw! Bangis ka! Ayaw! Oh! O saman, Oh! di na pagin mo sa pag-imuhuna-una! Kay anak, kinaganito mong simong lawas ang sunod kong pagpaputo! Ayaw pag-iniguna na! Kaya sa kung saan, di pag-ipot na magkamatong kalinas na ito pagpuyo. Kay buhi pa akong asawa! Sa'yo na, Renan! Kung dili ka gusto nga patsyon ta siya, pues magkuyog ta! Magpalayo tayo ng dapita! Kanang dili ta maabot pa sa mga asawa! Renan, dili ko ikatugot nga maato kasalain! Usang sa nga ako karon sa gusto kong mahitabo aron dili ta duha mga batay! O sige! Mo kay gusto mo! Di mo tapuso ng tanan! Sige! Ikaw ang mahibaho! Ano yan? Patsa ko, Christy! Pusin ako! Mo kay gusto mo nga patsyon ko ni mo! Kung di na magbalik! Sige! Mas may pagpatsyon na lang ko ni mo! Basta ganyan ko gusto magpuyo sa pagpagkasa o man ka ni mo, Christy! Ang ato pa nagtipon, usa ka na kong pagpagkasa! Apan mahal ko ikaw, Renan! Kung dili ko mabuhi kung mawagan ako! Pasayluwa ako, Christy! Apan mas mahal ko akong asawa kay kanimo! Tungod pa lang kini ko maghahatag og anak! Imo kong ingnon ini! Renan, dili na ko sa nga dili ko maghahatag og anak! Pagbuot sa Diyos nga matao ko nga dili maghahatag og anak! Kung ikaw, kung tinuod ka ba unta nga nahigugman ako, dawaton mo ang akong pagkako! Renan, dili kayang usa lang ka anak ang magkapatibuok sa usa ka pamilya. Bisan way anak ang duha ka binuhat ka nagminahalay, mahimog hapon silang magmalipayon uban sa tugog na gugma. Apan ikaw, Renan, bangis ka! Huwag kay kaluoy na ko! Anak lang nga dili ko mahimo mahatag ni mo! Busayo akong sakit ang sama ini! Christy, pasayluwa ako! Pasayluwa yung taon ko! Ang kunon ko! Saka ako kining tanan! Tol kay ba yung nagpasabis ko una-una! Gandi ko magbalipayon, gandi ko mahatag anak sa babae kagong paghaslan! Pasayluwa yung taon ko! Apa di naman to is pagdanan! Gadili ko kita alam sa sagusa! Kay may babae na kong ipaghaslan! May asawa na ko! Sa sinugdan, sa dihang nangulitaw ka na ako, wata na yung kasugta. Kaya siguro ko una kung tinuod ka bang nahigugman ako. Apanaw sa himong gihimo, halos adlong tanan nagsige kang pabisitan ako. Aron ipamatuod mo nga tinuod ang imong gugma. Tugtuod man, sa dihang nasuta ko nga mahal ko nimo. Gidawat ko ang imong gugma. O pansin mo mga saan og panumpa nga dili ko nimo pahilakon. Uban karon, tungod lang kini ko maghahatag og anak, imo ko gihilisan. Osmon ko, Christy, pasayluwa ako! Tungkol kisa ako kining tanan! O karon di ka magbahay siluti ko! Ipahamtang ka na ako kamatayon! Ano magkabawas ka sa kong pag-imbong ni mo! Sige na! Patya na ko, Christy! Oh! Urinan! Patyan ka ginikaw! Pusnan man nga dili ka maako! Mas may pagpatyan ko ikaw! Ganun gipaubos mo yung pistola! Sige na! Pusilan ako! Patya na ko! Dili ko makahimo! Dili ko makahimo sa patay ni mo, Renan! Kung dili ko na patyon, Christy, magmahay ka! Kay dili na ko makigbalik ni mo! May asawa na ko! O siya may kung unungan hangtod sa kong kamatayon! Sige! Dili ka magkamakahimos pagpatay na ako! Naranig mo! Arin ako! Ug Osmon ko, Christy! Pasaylo ako sa kung saan ka nahimo ko ni mo!
Pasiluwa ako, Christy. Renan! Renan, mahal ta ka! I love you, Renan! Pasiluwa ako sa imo sa kanimo, Christy. Apanian na kini. Naminyo ako sa lain. Ug mas gimahal ko akong asawa kay kanimo. Tungod kay ako. Ako ang amahan siyang gisabag. Ako. Day, nanawag tos papa mo sa telepono. Papaulion ka kuno sa inyo, day. Ayaw ka pala, Kanoy. Igo lang ko nga nagkuha sa mga pipila ko ka mga butang din sa bahay. O mo pa uli ra ko ron eh, Kanor. Unya, unsa man, day? Mauna lang ko nimo uli. Total, di naman kuya ang imong kinabuhi kay gidawat ka naman sa imong bana. Sige, Noy, Kanor, pauli na lang. Og ang dakong gate, ayaw lang og ilak, ha? Basin, dunay mo abot. Makasuda yun. Si Dongrinan ba'y buot mong ipasabot, day? Ambot lang niya. Sige, day. Ato na ka, day. O kung muanhi na gani ang imong bana, day, ayaw na lang paglakaw. Uy, dinhi ka na lang. Sige, day. Aray na ko, day. Mas maayo nang dili ilak ang kandado sa dakong gate. Aron kun mo ani siya. Diretso na lang siya og sod. Dili gid noon ko moapli niya kung maabot siya. Bahala siya. Dili ko gid madawat kining tanan. Usa kay dili ko makahimo sa pagpatay kang Rinana. Siya ang patyon ko. Ikaw ang mamatay, Janice! Nagatultol ko sa bahay ng kipuy ang kamatiayon. Sulngon ko siya dito. Karon ka dayon! Ay, pastila ning anak ta korason. Igo na kuno siya nga magkuha sa iya mga butang dito silang bay aron dadon din sa ato pero tanawa ug nabalik pa ba. Bitaw. Ay, Nabalik na lang si Kanor. Apan wa pa siya. ay di tumuli din hiyo eh. Tuo ka man adtong Junis. Klaro, kay ka nagpaabot to siyang bana nga muadto dito. Ha. Sa katapusan, Manuel, murag na palantawan ko na nga magpuyo na gyud si Junis nga malipayon uban siyang bana. Og sa umaabot unya natong apo. Ako na lang tubag sa telepono. Diha ka na. Hello. Unsa? Ginoo ko. May kay nakunta ko nimo, sir. Sige. Adto na mo si Janice. Sige, bye. Corazon! Corazon, tala na yun! Adto ta si Janice. Pagdali, Corazon! Diyos ko, pinawat po ang nga dili pauwahi ang tanan. Nawat po ang nga dili pata mauwahi sa pag-abot, Alvin. Hinaot po ang ta. Layo pa ba ang gipuyan nilang Janice o Grinan? Gikan din ni Angkol? May igo sa biyong gilayon. Apan kung dili lang ta makasugat og traffic, dali ra ta maabot. Angkol, kung doon na magalidaw nga may tabo kang Janice, niningigayo na. Makaluluoy siya. Ingon man ang batang na iyang gisabak. Ipahilayo lang unta nga dunay daotang mahitabo sa kong umagat. Ingon man sa kong apo nga naa sa bakan ni Janice. Kana ang iyang putas kahitasan. Sigurado ka ba, Dario? Nga ingon ni ana ang gisulti ni Christy sa pagtubag mo kaniya sa iyang tawag? Ay, wala sir. Bago ko limpyo sa kundungan, sir. Tinaw kayo na kung nabati ang tanan niyang ipamong. Nga kung mangita ko ng taniya, at doon na siya disyohan niya sa prisuan. Kaya patay na yun ko ron ang iyang tuyo siya paglakaw. Patay na yun ko sir. Patay na yun tuyo, sir. No! Dili ko musugot nga mahimo siyang kriminal, Dario. Kinahanglang mapugnan siya. O ang mga pulis nga akong kitawagan.
naabot na ba ka sa maong dapit? Amot lang ha. Tanah niya ta, sir. Dali naman ang tutulan ng mong dapit, sir. Dali na kita, sir. Kaya ako lang gani. Sadyang imo kong sukos papakita, sige, kipuya atong rinan. Kung ito Yunis. Kay gusto kang matutulta dito. Dali naman akong natutulan kay tagaan ko ng kwartadagan. Nya ilado ba sa rinan sa mong dapit? Usla, Dario. O saman, layo pa ba kita? Sir, doon lang ta, sir. Pakusgi mo pagmaniho. Aron maabdan pa na to si Christy. Okay, sir. Niya. Hapit naman lang mo gabi eh. Pero wapagkat siya mapakita. Gipaypahaw naman unta siya ni Papa Paulo sa ako makinikanan. Nga ni anak ko sa among kipuyan. Pero wakit siya pare. Makalagkot yung tawanaw eh. Tinudoon man ganyan anak ko, baga dili na ko makigbalik niya. Awa niya. May sakyanan nga miabot. Hapit naman lang ibang kasabay ang isakyan. Siya na kitron. Pahala ka diya. Dili ko manaog. Total apli naman tong daan ang dakong gate nga bagong nahuman. Sila ang tawag si Papa Paulo ug Papa Manuel ang nagasto. Kaya wa pa man may kwarta. Pahala ka diya. Dili ko magawas ini akong kwarto. Ilang mga sakyanan kami abot. Kinsa sa huwag kaya po'y tawag sa mga kwarto. Sa taas. Musag ako sa taas. Puslan man nga nasubtran ko na ang pagpakasa. Ako na lang kining tiwason. Ikaw! Upat ka tuig ka pili nga nagtipon sa pagbuyo ni Rinan. Puno sa kalipay ang akong gibati sa pagpanagkipon. Apan sa diyang miabot ka, Junis! Nagkalitsya-litsya kinabuhi ko! Ibahayan ko ang langit kung anong naabot ka pa sa iyong kinabuhi! Ah! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!